ipa-check up ko sa doktor kay lagi ko ipamatis ko lawas. Kapoy kayo. Ang sakit either iliho. Tanang lawas ko, dawa ba ka gibaram? Naglibog ko, gibaram ko. Lagi ko ipamatis ko lawas. So kailangan ipa-check up ni sa doktor no kay para mamaayo ba may laing dolan na doktor man ako mutuon ko sa doktor. Pero kanang mananambal di ko mutuon na. Arin lang ko sa doktor kasigurado. So paano na akong doktor paabot ko itong kadsot na abak to. A few moments later. Uy, unsa may ato? Unsa may ato, mister? Kanang dok. Naalagi ko dok kay napoy ipamatis ko lawas kanang muhikap ko diri ba. Diri bisag asa ko hikap sakit man. Unsa may buot pasabot nimo, mister? Kanang muhikap ko sa kong ulo dok sakit. Muhikap ko diri sa kong kilay sakit gihapon. Bisag muhikap ko sa kong ilong sakit gyud. Muhikap ko diri dok sakit gihapon. Bisag muhikap ko diri sakit gihapon. Wa ko kasabot sa pamatay dok bisag muhikap gyud ko sa kong lubot sakit. Bisag akong tayo ko hikapon dok sakit gihapon. Unsa rin ni dok? Ay, kabaw na ko unsa imong problema, mister. Bali ra imong kamot.